atong unahon tingali kaning usa ka pangutana nga nasa Facebook pero dili na lang nato siya nganlan kay arang maka-follow up usab siya og sa pagtago sa iyang pangalan tungod kay dinhi sa iyang gisend sa Facebook na iyang gi-attach diri nga video clips no nga diin adunay dili man ako matawag og pagpangatake kundi akong interpretation na nandubag rasad siya sa mga questions nga gipangutana kaniya. Pero tungod kay ang iyang mga pagtubag, misleading man, o dili na mao ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist, so ako na lang dispensa sa ato ang mga kauban usab nga magwawali din sa pikas nga pagtulunan. Di na lang na akong anlan ang mga pagtulunan, Igson, pero naibalop ko mo kung kinsa ni siya. Ato ko nung i-air ang video clips, Igson, nga inyong makita karon aron tubago nato, di man nato mataas ang tubag tungod sa daghan mga pangutana, pero partial-partial ang atong tubag. Ato ko nung tanawon. Ganito kapatid, umaasa po ako na uunawain ninyong sasabihin ko, hindi kayo magagalit sa amin, sasagot ako po sa inyo ng tapatan o prangka. Unang-una, ang Iglesia Adventista itinayo po ng babae. Babae po ang nagtayo. Labag po sa Diyos yun eh. Basahin po natin ang libro ng Seventh-day Adventist. Pakibasa kapatid na Daniel yung libro nila. Ito po, Seventh-day Adventists believe a biblical exposition of 27 fundamental doctrines, page 224. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Ang nagtayo po ng Iglesia Adventista ay babae, si Ellen G. White. Alam nyo naman siguro yan kung Adventista kayo. Eh bawal po sa Biblia yan eh kapatid na ang babae mangunguna o magiging leader sa relihiyon. Basahin natin ang 2:11 ng unang Timoteo. Ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop. Ngunit hindi ko'y pinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki kundi tumahimik. Sapagkat si Adam ay siyang unang nilalang saka si Eva. At si Adam ay hindi nadaya, kundi ang babae nang madaya ay nahulog sa pagsalangsang. Nakita niyo kapatid, bawal po sa babae siyang mamumuno sa lalaki. Pagdating sa relihiyon, siguro pagdating sa politika, pwede. Ang babae pwede sa iba't ibang paraan, pero pagdating po sa relihiyon, ang sabi po ng Diyos, hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo o magkaroon ng pamumuno sa lalaki kundi tumahimik. Eh sa iglesia nyo, ang pangunahing puno, si Ellen G. White, labag na agad sa Biblia. At yan po'y hinuhulaan ng Diyos sa Biblia. Sa 3:12 ng Isaias, ganito ating mababasa. Tungkol sa aking bayan, mga bata ang mga mamimighati sa kanila, at mga babae ang mga magpupuno sa kanila. O bayan ko, silang nagsisipat nubay sa iyo, mga gliligaw sa iyo at sisira ng daan ng iyong mga landas. Ayon, pagka babae po ang namumuno, ay maliligaw ang bayan. Yan po ay naganap sa Sabadista dahil pinamunuan ni Ellen G. White, kaya ang aral sa Sabadista, mali-mali, kagaya nung halimbawa, dadating daw si Kristo, 1843. Ayon. Eh, hindi dumating nung 1843. Kayo na po ang humatol. Hindi nga dumating si Kristo nung 1843. O, basahin natin sa Biblia, 18:22 ng Deuteronomio. Pagka ang isang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay na sinasabi ay hindi sumunod ni mangyari, ay hindi sinalita ng Panginoon ang bagay na yaon. Ang propetang yaon ay nagsalita ng kahambugan. Huwag mong katatakutan siya. Ayon, kahit nyo, pag hindi nangyayari, hambug lang yon, yabang lang. Nako kapatid, hindi pwedeng totoo yung Sabadista. Okay, dagan salamat niya na, no? Nakita niyo ang video clips. Dili na siya ingon nga gihimutan na aron usam sa pagdaot sa usa ka reliyon. Ato siyang gisabot nga nagtubag lang siya sa pangutana
tungod kay sa maghapon sa ato adunay pangutana pastor. Busa kita ato Santo Bagon ang maong gitawag nato og gisulti niya nga diin misleading sa public. So amo lang nang siyang itarong ang unsa nga sakto nga mensahe nga nakasulat diha. Una sa tanan kanang word nga founder. Gitawag gani kung imong basahon nagkutlo siya og usa ka balasahon sa libro sa Seventh-day Adventist. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen White, one of the founders of Seventh-day Adventist. Makita mo giunsa niya pag mislead kanang word nga one of the founders. Iya ning gibutang nga siya gyud ang gitawag nato og founder nga wa na siya magisgot kung kinsa nang mga kauban. Now unsa may pagsabot sa word nga founder igsuon? Kung kamo may mangutana, ayaw mo pagpangutana sa ubang mga reliyon kung unsay definition nga gigamit kay ang word manggod nga founders, daghan siya og kahulugan. Dili man tingali pwede igsuon nga ang laing tao mo imong ipasabot ni ana. Kung kinsay naglitok ana, ang imong ipasabot ana, ang katong naglitok. Adunay duha ka gitawag nato og pagsabot igsuon. Nagitawag natog intuitive, nagitawag natog rational. Say for example, adunay usa ka pulong. Dili man nimo pwede nga ihubad ang usa ka word nga dili ikaw mo'y nagsulti niya. Nakadumdum ko sa usa na ko ka amigo sa iyang joke nga matupan niya. Aduna ko ni usa ka hulunggo ng nguta. Nag-ingon nga, Brad, kaunta anay. So niingon ang Cebuano, sorry kay Brad, dili ko mo kaog anay. Ingon ang hilunggo, di kaunta bala? Ingon siya nga hana, di makita mo kaog anay, bala na hinoon. Nga nung dili sila magkisinabot? Tungod kay ang pinulungan sa usa, gi-interpret sa isa. Nga dili na mao iyang background. Mamangguni ang problema, Egson, nung tungod kay, ang word nga founder nga gigamit sa Seventh-day Adventist, sila mo'y nag-interpret. O sa ilang pag-interpret, ilang gipasabot nga diin, ang nagtukod sa Seventh-day Adventist, no? Mao si Ellen White. So, adunay connotation nga ang doktrina, iyan ni Ellen White. Adunay connotation nga ang tanan pagtudlo, iyan ni Ellen White, diha ang gitawag natong misleading igsuon. Now, ato kuno i-compare igsuon sa Matthew chapter 16 verse 18. Kanan ingon, "Thou art Peter and upon this rock I will build my church." Lahi ang word nga build, lahi ang word nga found or founders, no? Aduna say kalahian, tagday ang Bisaya. Kay ikaw si Pedro, dining bato, akong pagatukuron ang akong iglesia. Kanang word nga pagatukuron akong iglesia, gitranslate sa English nga build. Founders by term, ana? Wala man nag-ingon si Ellen White nga, "I will build my church," sama sa pagsulti kang Jesus Christ diya sa Matthew 16:18. Kaya ang klarong istorya, Igson, kung imong tanawon ang mga dictionary, na magani ko'y dictionary din mismo sa akong cellphone, Igson, nga adunay kahulugan din niya, ato gani tistingan o kubi, gikan ni sa Miriam, no? Miriam nga gitawag na itong dictionary, o imo makita din, eh, nga adunay kahulugan ni founder, matupan niya, "one that founds." Siya nga nakakaplag. Napangutan na, unsa may nakaplagan? Now, kung kami mo'y explain na igsuon, nganong gitawag siya founder, tungod kay adunay nakaplagan nga pagtulunan dini sa balaan kasulatan. Dili kay siya naghimo o pagtulunan. Nakaplagan niya ang mga kamatuoran na anas balaan kasulatan. Mabagani ka namingon nga, founders igsuon, dili nabut pasabot igsuon nga, siya nag-imbintos doktrina. Kaya nga naman, for example, kining adlaw yung pagpahulay. Wala pa si Ellen White, nanang adlaw yung pagpahulay, huwag nanas Biblia. Ang pagdili pagkaon sa mga mahugang butang sa gisgutan sa Leviticus 11, Deuteronomy 14, wala pa si Ellen White, nanas Biblia. Mamagana yung minguntang ha, pangutana mo sa inyong nalibgan, mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist, o atong tubagon, pinaagi sa Biblia. Na mo mga diya usay kay interpret man sa ilang kogalingon. Now, ingani, wala tayo mabasa sa balasahon sa Seventh-day Adventist nga si Ellen White mao ang leader sa tanan nga Seventh-day Adventist sa tibuok kalibutan. Di kakabasaan ang libro igsuon. Ikaduha, dili kakabasa sa sinulatan ni Ellen White nga nag-ingon siya nga ako leader. Ang ingani igsuon, naigitawag na itong servant leadership. Adunay Greek word ana nga dulos, adunay mga gitawag nato ang word nga leadership is word is servant. Now ang gan gitawag nato igsoon sa head sa gikan sa Seventh-day Adventist kini gitawag nato president.
Ang President Igsoon, mauna siya ang chairman sa gitawag nato og adunay committee. Imo makita, wala sa kaysaysayan sa Seventh-day Adventist nga si Ellen White na himo president sa Seventh-day Adventist. Wala. When in fact Igsoon ang first president sa General Conference way back 1863 Igsoon, dili man kani si Ellen White Igsoon. No, imo makita na yung mga president niya, niagi na gani si gitawag na itong John Byington, uguban pa, nga ato nga makaplagan nga gikan sa bala, gigikan sa kasaysayan sa Seventh-day Adventist, walay presidente gikan sa kasaysayan sa Seventh-day Adventist, hangtod karon dili ka kakaplag, nga adunay babae nga presidente sa Seventh-day Adventist. No? So, ato lang na ipahibalo, Igsoon King naman, misleading magod ang gingon nga leader kuno sa Seventh-day Adventist sa tibuok nga kalibutan si gitawag na tog Ellen White. Hinon mo, pasaylo na ko, Igsoon King naman, tingali, wala gid siya kaswito sa kasaysayan sa Seventh-day Adventist. Nga naman ko nga wala siya kaswito. Matupan niya nga mismo kuno si Ellen White nagtagna sa 1843. Igsoon, sugin lang ko kamo. Si Ellen White that time Igsoon, naa sa gitawag na tug Methodist. Unya adunay gitawag na tug Millerites movement. That time wala pay ngalan, no? Nga gitawag na to og Seventh-day Adventist. That time gitawag sila og Millerites movement. How come nga nag-ingon nga ang Seventh-day Adventist nagtagna niya tong 1843 og niya 1844 unya wa matuman nga wala pa man ang ngalan Seventh-day Adventist. No? Wala pa na siya. Pero naana ang doktrina sa Seventh-day Adventist. Para gusto Pilipinas. Na? Diha na ang Pilipinas, pero sa wala pa si Magellan, wa nganlig Pilipinas. Diha na ang Pilipinas. Meaning to say, ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist, naanas bala ang kasulatan. Okay? Pero wala pa yung ngalan that time nga Seventh-day Adventist. Niya ng panahon na sa 1843. How come nga ang Seventh-day Adventist na pakyas sa pagtagna? Ikadua, si Ellen White this time, wala pa siya gitawag sa usa ka opisina sa pagkapropeta. Dito na nasa later part sa 1845. Unya, ang iyang gikutlo din ni 1843. Si Ellen White, usa ni siya kinaminaw sa mensahe ni William Miller. Unya, si William Miller Igsoon, usa na siya kabaptist. Si William Miller, mao ang naghimo og mga computation gikan sa Daniel 8 verse 13 o 14, nga diin sa iyang computation nagsugod sa 457 BC o ni undang sa 1844. Mauna nga ang interpretation din sa uban, mauni ang pagbalik ni Jesus Christ, pero dili na mo ang real nga gitawag na to og interpretation Igsoon. Mauna nga, natihala kung anong nag-ingon siya diri nga si Ellen White nagtagna og 1843 mo balik si Jesus Christ. I don't know kung saan libro ang iyang gibasa Igsoon. Wala ta kabalo Igsoon kung nakadungog lang siya og mga pamulong-pulong nga dili official gikan sa Seventh-day Adventist. Anyway, makapasaylo man sad mi ana ni Igsoon, no? By the way, ang punto nga iyang gaignon nga dili kuno pwede mutudlo ang gitawag nato og babae. Unya gikutlo ang 1 Timothy chapter 2 verse 12. Ato kuno tistingan pa ang mga pagbasa sa 1 Timothy chapter 2 verse 12. Niya ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Okay? 1 Timothy chapter 2 verse 12. Aniya, dili ako mutugot nga ang babay magapanudlo og magbuot sa mga lalaki. Kinsa nag-ingon ani? Si Paul. Nagkutlo ba si Paul nga mauni ang giingon ni Moses? Mauni ang giingon nga sugo didto sa daan pang tugon. Nag-ingon lang din hinga, dili ako mutugot nga ang babay magpanudlo o magbuot sa mga lalaki. Okay? Kini nga statement, Igsoon, dili ni mo nababasa sa Romans, dili ni mo nababasa sa Matthew, Lucas, na dili nga statement. Now, sundo na to. Nga naman, unsa may naa sa mind ni Paul. Okay? Sundo na to ang verse 12. Nga ang babay magapanudlo o magbuot sa mga lalaki, kinahanlan magpakahilumong lamang siya. So ang iyang buot pasabot din ni Igsoon nga kining magpanudlo o magbuot. Magpanudlo o magbuot. Wala sukat sa kasaysayan sa Seventh-day Adventist nga si Ellen White nagbuot. Kay ang uban ani translation Igsoon is usurpation of authority ba? Nga naa sa lalaki. Nakakita ba mo Igsoon nga ang leader sa Seventh-day Adventist sa kasaysayan ang presidente babae?
Nganong iakusar man si Ellen White? Pero now, dinhi sa balaang kasulatan, makatudlo ba ang bibi, ang babae? Ato ko nung sugdan igsoon. Judges chapter 4, verse 4. Kay usahay, adunay gitawag nato nga misinterpretation. Tingali, pila lang ka bersikulo ang natunan, o niya wa matun-i ang kinatibuk-an ng mga punto. Okay? Dirita sa Judges chapter 4, verse 4, nagingon, karon si Deborah, usa ka manalagna nga babay, ang asawa ni Lapidot, nagingon siya, pamaghukom sa Israel ni adtong panahuna. Imong tan-awon igsoon kining word nga gitawag nato og maghukom. Gikan kini sa usa ka pinulungan nga Hebrew igsoon nga shepath. Unya ang word nga shepath kung imong tan-awon sa strong exhaustive concordance igsoon, ang kahulugan sa maong shepath judge or governor. Okay? Napagid ini. To rule, govern. Listen man kay igsoon nga. Kining kahulugan sa maong nga word nga shepath, nga diin, naa din higikutlo sa Judges chapter 4, verse 4, nga nahitabo ni Deborah, nga usa ka propeta. Unya, nag-ingon ni kahulugan, to rule, govern, to execute judgment. Now, kamunay mo hukom niya na igsoon ka ng word to rule. Dili man mo imong tan-awon ang 1 Timothy 2:11. Aduna siya kanteks nang gitawag bitaw sa gingon niya sa verse 12, dili ako motugot nga ang babay magpanudlo o magbuot. Dili pwede bugtuon ra diha nga punto kanang word nga ang babay ganiyo nga dili ako motugot nga ang babay magpanudlo. Nya diara kutob. Unya ang pagpahimug at diara sad kutob. Imong tan-awon na ay sumpay nga o magbuot sa mga lalaki. Kana bang mo usurp sa authority sa lalaki ba? Dili man issue din hinga makatudlo bag dili. Kay imong tan-awon igsuon, kining babae part na sa gitawag og pag gitawag nato og buluhaton sa church. For example, tagaan ta mo example. Dini sa Roma kapitulo 16, bersikulo 2 og 3. Ato kuno tan-awon. Romans chapter 16, verse 1, 2, 3. Okay? Atong tanawon. Ipaila-ila ko diha kaninyo si Phoebe nga atong igsuong babae. Kinsa? Usa ka babae, ha? Ngangalan og Phoebe. Usa ka alagad sa iglesia sa Sinkria. Gikan sa Greek word igsuon nga gitawag na tuog diakonia. Diya gikan ang word nga deacon. Ha? Diakonia. Diya gikan ang word nga deacon. O kining pagka-deacon igsoon, naan na opisinas Biblia. Remember, babae ni siya. Atong tanawon, Philippians chapter 1, verse 1. Atong tanawon, babae ni siya. Now, niya, ang Pilipos, kapitulo 1, versikulo 1 na yun. Si Pablo o si Timoteo, mga ulipon ni Kristo Jesus. Nganha sa tanang balaan, diha kang Kristo Jesus nga mga anaa sa Pilipos, kauban sa mga obispo o sa mga diakono. Unsa di ay, kining pagka obispo igsoon, usa ni ka gitawag na tuog katungdanan sulod sa iglesia. Ang pagka diakono usab igsoon, katungdanan sulod sa iglesia. Og atong nakita igsuod nga kini si Phoebe nga babae na asa katungdanan sa pagka diakono. Na asa katungdanan sulod sa gitawag na church. Unya kabaluta igsuod nga kining pagka diakono igsuon kung imong tan-awon sa Acts chapter 6 1 2 og 3 og 4 atong tan-awon atong makita aron makita nato kung unsay trabaho sulod sa church. Listen bang kay tagaani wag trabaho niya magiluma. Asa ka kita gitagaan og opisina, gitagaan og usa ka opisyalis sulod sa iglesia. Unya gitawag na tug magilum. Ha niya data na to. Okay. Acts chapter 6 nag-ingon diri. Verse 2. Tungod ni ini ang napulog duha nagkatigom sa katilingban sa mga tinun-an og miingon kanila
dili angay nga biyaan namo ang pagwali sa pulong sa Dios aron maoy mangunay sa pagpangapod-kapod sa pagtaon. Na kung imong tan-aon igsuon kini mga punto na ay bersikulo 3 nga nag-ingon, busa mga igsuon. Pagpili ka mo pito ka mga tao diha kaninyo nga inyong himatud-an nga maayo nga puno sa espiritu sa kinainad man nga atong ipahamutang ni ining bulatuna. Og kami magapadayon sa pag-atiman, sa pag-ampo ug sa pag-alagad. Okay? Kining word nga pag-alagad igsuon. Yung imong tan-aon gikan sa Greek word is makita nimo ang diakonia. Ang word nga diakonia, mauna ang word nga gigamit sa Pilipos 1:1, dili palandugay. So imo makita nga nagbutang na daan dinhi og gitawag nato og mga qualification. Now, sunod nga qualification nga atong makita dinhi sa balaang kasulatan 1 Timothy, okay? Chapter 3, okay? Chapter 3 sa iyang verse 8 paingon sa 10, okay? Nag-ingon diri. Ingon man usab ang mga diakono kinahanlan magmaugdang dili duhay sinultihan, dili tig-inom og daghang bino, dili maikag sa pagpanapi pinaagig limbong. So naa siya'y mga qualification. Unya kung imong tan-aon igsuon na ay gisgutan dinhi sa part sa verse 11 og 12 nga naisgutan ang babae. Atong tan-aon. Ang mga babae usab kinahanlan magmaugdang dili mga tigdaot og dungog og uban kun dili mapugnanon sa kaugalingon og kasaligan sa tanang butang. Ang mga diakono kinahanlan tagsaray asawa. So imo makita igsoon na naa dinhi sa balaang kasulatan ang usa ka opisina sa diakono nagadumala sulod sa iglesia bahin sa opisina nga gihatag kaniya og si Phoebe ana usa ka babayi. Unya atong gibasa sa Judges chapter 4 verse 4 nga maghuhukom usab sige tawag usa ka propeta nga babayi. Tingala, I don't know kung nabasa ba nila ni unya kanang word nga maghuhukom. Atong gibasa ang Hebrew nga pinulungan nga turul, okay? Nagadumala. Of course, dili man sa tanan nga mga opisina sa matag church ay ilang idumala na ay certain area nga ilang gidumala. Kay kung imong tan-aon, gasak na sa iglesia. Okay? Na ibabayin nga diakono ha, imo makita diha na usa na siya kagasa. For example, Epeso kapitulo 4 versikulo 11 ug 12 nag-ingon dinhi. Okay. Ug ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles. Gift na sa church. Apostoles, ug ang uban propeta, ang uban ebanghelista, ang uban magtutudlo alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad. Ang word nga pag-alagad, nigawas na sad ang word nga gitawag nato og diakonia. Ug atong nabasa igsoon nga sa Roma 16 bersikulo 1 ngadto sa 3, usa ni ana si Phoebe babaye. So imo makita nga ang babaye adunay role usab diha sa church. Now how ka nga dili makaistorya? Daghang biya propeta dinhi nga babaye igsoon. Si ana propeta unsay but pasabot ang propeta dili makaistorya? Atong i-qualify ba kinabi atoy sumpay. Nabati sumpay nga mo usurp sa authority niya na nga punto. Bino, dili kay nato dugan idugay. Anyway, napamatay daghan input yan na. Kay manubag na sa taas ubang pangutana. Kung manawag mo, palihog lang o dial sa mga unga number nga gisitar nga na diya sa tubangan. Kaya atong tan-aon usab ang nakabutang din sa Facebook.